ang giupawan nga bukid sa Balamban tungod sa pagtukod sa bagong Capitol Building. Wa madayon ang bagong Capitol Building, gibasura ni Governor Pambari 4, angay lang ang proyekto binuang nga plano ni kanhi Gobernador Gwendolyn Garcia na ibalhin ang Capitol Building ngadto sa kabukiran sa Balamban. Pero sa wa pa mapildi si Gwen Garcia sa eleksyon, sa wa pa siya mapulihi sa Kapitolyo ni Governor Pambari 4 na hinayak na sa pag-upaw sa kabukiran sa Balamban. Ang atong pangutana, kinsa may monobaga na? Giluwatan sa Environmental Management Bureau, EMB, sa Department of Environment and Natural Resources o cease and desist order ang pag-upaw sa kabukiran diha sa Balamban. Pero uwahin na, naupaw na, nasapsapa na ang kabukiran. In fact, may gibasol sa taga Balamban nga may rason sa grabing baha, daghang kay nangamatay diha sa Balamban sa ligang Bagyong Tino. Katong pagsapsap sa bukid para sa bagong Capitol Building ni Gwen Garcia, mo'y usa sa ilang kituliso na hinungdan sa grabe nga pagbaha o pagdahili sa yuta. Sa investigasyon sa EMB, uwahin na, nasapsapan ng bukid, diha pa sila kahibaw, wa di ay Environmental Compliance Certificate, YECC, ang mga proyekto. So ilang issue ang cease and desist order ang kontraktor, hangtod karon. Wa nagtakadungog. Ila bang giimbestigar, ila bang gipasaka og kaso ang kontraktor, ila bang giapil og pasaka og kaso ang mga opisyal sa Department of Public Works and Highways nga mo'y nihatag sa kontrata o ang kadakuan sa Kapitolyo nga mo'y nag-apura ato mga proyekto. So unresolved issues. Kabahin sa unresolved issues kini pag-upaw sa kabukiran sa Balamban. Plus, kana nagsugod na karon nga development sa bagong Capitol Building diya sa lungsod sa Balamban. Usaon man naron? Magamit pa ba na? Idayon ba na ni Governor Pambari 4? Idayon ba na sa Department of Environment and Natural Resources? Ang nagpaminti nos kalagot kay wa nay siguro ang ilang investment amang nakapalit og yuta. Kay doon na may mga politiko ba na namalit og yuta diya dool sa bagong Capitol Building? Kay gihatagan sila may nagplano, sila nakadawat og advance notice, pagtukod yung bagong Kapitolyo, paliton nito mga yuta at palibot, o appreciate ng yuta, inigbarog na sa Kapitolyo. Mao man to. Ang plano, karon di man badayon. Sus, pila ka milyon ka pesos ang i-invest ang mga yuta diya sa palibot sa di na mahitabo, di na matukod na bagong Capitol Building. Pero may reason nila, kay kini mo mga negosyante, kini mo mga politiko na kapalit ang yuta nga barato kayo. Gikan sa mga mag-uuma sa Balamban. Na ilang gi-kumbinser nga mobaligya silang yuta kay way kapuslanan ang ilang panguma diha. Wa nila sulti na doon ay bagong infrastructure project na tukuron supposedly ang national o local government unit diha. Sila rin may nahibaw. So palit nila barato kaayo, nagplano na sila ibaligya og labing mahal ngadto sa Cebu Provincial Government o ngadto sa mga national government agencies. So hinaot ang Environmental Management Bureau, EMB, sa Department of Environment and Natural Resources, DNR, muhatag na to og update na unsa naman ang investigasyon atong naupaw nga bukid sa Balamban. Doon na ba mo'y nasilutan? Doon na ba mo'y napasaka anong kaso? O hadlok pa mo hantod karon ni kanhi Gobernador Gwendolyn Garcia nga iyam ni proyekto tiyaling mapiksan mo sa iyang panghag, tiyaling apilan mo pasiplat siyang siga kay mata sa pagpangasaba o sa pagpanginsulto nganong inyong gihilabtan ang iyang proyekto. Diyan kahadlukan ni Gwen Garcia, tuo mo kabalik pa to sa 2028. Gibuguan na lang yung mga subuanon nga ilang kuhaon pagbalik ang ilang gibasura, ang ilang gisalikway kay giluod na sila pag-ayo sa eleksyon sa Mayo 12.